Sukad pa gayod sa sinugdan, ang aton Dios, buot gayod nga mo padayag siyang kaugalingon, diha nato mga tao. Naghandom siya nga sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon nga na kanato, makaila gayod kita, ug maantigo kita nga mahigugma, diha sa iyang kabubuton, alang kanato. Sa daang kasabutan, atong madungog nga ang Dios nga dili makita, mipadayag sa iyang kaugalingon, pinaagi sa kalayo ug sa makusog nga huros sa hangin. Mipadala siya og mga propeta ug mga sinugo, sama kang Moises, aron diha sa pagpadayag sa iyang kabubuton. Pag-abot sa takna sa pagtuman sa plano sa kaluwasan, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak, ang atong Ginoong Jesucristo, aron makaplagan ug masinati natong mga tawo. Ang Dios diha pinaagi sa suod ug tawhanon nga kasinatian. Ang presensya niya, ang gugma niya, ang iyang kaluoy, ato unta nga masinati, pinaagi diha sa atong Ginoo, ang atong Ginoong Jesucristo. Pinaagi niini ang katawhan sa Dios, nahiusa diya sa ngalan ni Jesus nga atong manunubos, aron mahimong makaambit kita sa saad nga pagkabanhaw o kinabuhing walay katapusan. Diya sa itong pagpadayon sa atong panaw sa kinabuhi, gipadala ni Jesus ang Espiritu Santo aron muuban ka nato diya sa atong pagpangandam sa iyang pagbalik ngani sa kalibutan. Mga igsuon, wala gayod kita pasagdi sa Dios. Ang Dios nagmatinud-anon gayod diha siya mga sad alang kanaton mga tao. Nakasinati kita sa pagpadala sa Ginoo sa iyang Espiritu, diya sa higayon sa atong kumperma. Mao katong kanus agihatagan kita sa gasa nga atong gikinahanglan, aron pagtabang sa misyon sa simbahan, diya sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa tanan. Pamalandungan nato ug atong susihon matag adlaw ang atong kinabuhi. Kung maayo bagayod natong pagkagamit kining mga gasa sa Espiritu Santo. Ug kung nahisubay bagayod kini, diya sa gitudlo ni Jesus matag adlaw. Aron diha sa pagdala sa gugma ug kaluoy sa Ginoo ngadto sa tanan nga atong ikahimaman. Ang Espiritu Santo mao ang atong manlalaban. Nga sa kanunay, naglamdag diya kanato sa mangitngit nga mga dalan nga atong pag-aagian. Aron diya sa katapusan, atong makaplagan ng atong Ginoong Jesucristo ang kahayag nga magdala kanato diya sa gugma ug kaluoy sa Dios. Hinaot ponta. Amen.